Wednesday, Ngano, Thursday. Miyerkules, Sabado, hangtod ka na sa Pagka una. Semana Santa, so yung Saping, Domingos Pagkabana, Muban, sa Impacto, Mahuman. From Sunday, ano ba? 40 days means. Dili na ito padayon kay sayo kihapon. Ang Kwaresma magsulod sa Ash Wednesday, mahuman sa katapusang panahapon, Holy Thursday. So, anak, gido na yun, no? 40 days. Kini, ating magsunod sa Dimo sa Ginoo na malandong siya, nag-retreat siya sa Kalingawa, 40 days, 40 nights, nagpuasa. So, mag-ambita sa iyang pagpuasa, pagpilitin siya, para makasaulog kita sa higpit, sa himaya, sa pagkabanaw. Disod man kung dito na ito magsugod sa pagkabanaw, may wala tabi sugod sa pagpumalandong sa Kalingawa o kanang retreat o recollection. Sa Kwaresma, dunay mga observable na mga kalainan. Una, ang motif violet na naman awhat sa paghinusol o pagkalayo kasayo. Ikaduha, sa Kwaresma, walay dekorasyon ng bulak. Walay dekorasyon ng buak na jar, layak na kahoy sa mga dahon. Katong sa una, ito pag-imula ko nga nag-decorate bulak, mga layak na dahon, nanayri, pinag-isulod sa kanila. Pili ko dana. Yan ang art ihapon. Kaya ang importante, basta kanila na ang tawag sa Kwaresma, pagbuak sa tigang kasing-kasing o kanang paghinulsol. Mga mga layak o buak kay awak sa pagpalaya sa paggarbo, kahapon o banta. Then another observable thing sa Kwaresma, walay himaya sa Diyos karong Domingo. Bisan sa inyong pista, wala gihapoy himaya sa Diyos. Ingon gina dito nga ang mga pista pilbigyot sa Kwaresma. Then walay kanta sa Hallelujah. Then ang mga kanta dili vivo, mga kanta kay Diyos na mo sa kahuwa mga inara. So mga paghinulsol. Kanya sa walay observable ang walay himaya, Hallelujah, nilibugga ang decoration, violet ang motif. Tulog ang gulaton at mahingpit ang pagsulod sa Kwaresma. Una, fasting abstinence, thanksgiving, din pagangko. Fasting o abstinence. Ang fasting, mo ng pagpuasa. Ang abstinence, mo ng pagdigyot, pagkaon, o pagbuhat sa atong gustong buhaton. Sample sa fasting. Kung naalam na, mukhaon tulog ka adlaw, so tulog ka meal, so sa kadlaw, duha na lang, fasting na. Ang abstinence, di ka mukhaon. Ang lain, kung naalam ka, magkaya ang luto, kada adlaw, ang fasting, tulog na lang ka adlaw. Ang abstinence, di nagkaya. Kung naalam ka, mag-inyong readers kada gabi, duha ang fasting isa na lang. Ang abstinence, di nagkimoino. Fasting, abstinence. Kung mata, kung sa may dili kaunon panahon sa Kwaresma, labi na sa Ash Wednesday, First Friday, o Very Santa. Masa di kaunon? Karne, kana katok sa inyo pata, kung bunsay pata. Pero karon kay nasalino naman ta, ang tinuod na kanunan sa fasting dili baboy, karne baboy. Kung dili, pagpugong sa atong pagalit karne. Pagdisiplina sa atong unod. Kaya nga naman, ang atong karne, atong lawas, atong flesh, daghan kay pangandoy. Kaon, inom, lakad, cellphone, karaoke, TikTok, panahon sa Wednesday, Then Santo First Friday, makahitol ka na dili maghimo ninyo. So sa ba, fasting o abstinence, di ka, unsay pili ka unong na karne pada, apil bang babo, apil bang manok, apil bang balot, na ito yung mutan, apil pa kunong apil kapil, apil ang laksan, ang nilay,
dili na question kung saan karniha. Ang fasting of abstinence nagpasabot ang laon sa hingkod o kahulugan pagpugong sa atong karne. Atong lawas butang ka lang. Kuan, inom, taon, laan, TikTok, cellphone. So sa ito ba, ang fasting of abstinence dili ay mahitungod sa baboy. Kundi sa atong karne, atong unod na daghan kay pangandoy. So pagpitol, pagdisiplina sa atong flesh, isa na nga ni sexual relation sa magkayon. Makapuasa mo sa Wednesday. Kapuasa mo sa Benesanto. So muna nakasabot sa fasting, hindi lang yun ay karning baboy. Ganong karning baboy malagay ka na ito pa din. Okay ka na ito, gatong ka Roman, nagdala sa pagtulunan din kay Roman, di ba? Roman Catholic man ka. Ang West, carnivorous. Ang sige lang kaunon, beef steak, kaning baboy, mga etc. So muna lang ipapuasa sila karni. Pero, karon ang laon nakahulugan di ay dili dahil ng karning baboy. Ang karning baboy na hindi lang hulakway, ipekumize, ang dili disiplina sa karning itong unod. Kanang fasting abstinence sa rigorous fasting. Imbis luha, usa na lang fasting. Ang abstinence, imbis luha, what na yun? Niya, karning baboy na. So, dili issue sa karning baboy. Dili na issue sa karning manok, baka, kanding. Ang issue sa fasting abstinence, disiplina sa craving sa atong karne. O, misal gani sa mga kuya, nahimo ka nga, dili maka-text saya karong gabi, mag-rosaryo ka, magbasa Biblia, fasting na. Ang abstinence, imog yun sa ibrak karong gabi. Ay, grabe. So, wala yung abstinence, kanya karning baboy na. So, sa ito pa, it is over and beyond karning baboy. So, yun mo sunod na mutana na, kung saan karnihan din ikaw, Aswins Regni Santo, karning baboy, Jesus, bunsay, matatuo. Ninyo lang yapon, magin na yung kasalangan. So, kinalan mo ito bukod na itong pangutan. Ang hulingon, ng baboy, tunod kay kita Western Church nagsugod. Kanyang sila, carnivorous. So, ang laon ng kahulugan, kalaman nato, disiplina sa itong karne. Kaya kita sa abugikan, sa bukalalit karne, ako. So, muna yung sila. Sunod, ang Thanksgiving. Ang Thanksgiving, punuhatag ka, mutabang ka, ay huy, kitabangan ko biya na siya, huy. Pa-picture pa, post na yun, picture dito, dawat, nagkatalakman, di ba? Ng mga politiko sa akin, binag-eleksyon, posing, hata ko sa bandol, kamusta, niya, ligya sa kamera. Post na yun. Naman ang lingon sa Ginoo, punuhatag ka, mutabang ka sa taong minahanglan, ayaw ipahipalulis ang imong walang kabot. Ayaw ipasiyata. Kaya noon, makadawat ka ganti dili sa tao, kundi dili sa Ginoo. Kung saan ang gigantihan na? Sana, kung muhatag ka o na magpapusing-pusing, gigantihan na. Kung makampo ka o na ipatupag yun kuhan, des kadalanan, gigantihan na. Ang ganti, tawhanong pakpak. Ano yung ganti? Pero wala ganti-gitan sa Ginoo. So muna, kung makampo, katulong na kinahanglan sa panahon sa Kwaresma, pakampo. Pagpakampo sa kapag surrender, nga di pa makahimo kung walay kalaman sa Ginoo. Muna na, banding sa tatambo, parang kahinan ko na, amok na ginita. Huwag ito mahimo kung walay kalaman sa Ginoo. So, kung sa tulo, nabulaton sa Kwaresma, Fasting, abstinence. Abstinence, fasting. Kada ba? Almsgiving. Katalo, ang relasyon sa fasting o pag-almsgiving, paghatag, inanay. Ang imong gihikaw, sa tuwa ni mong hikaon, wala mong ipalitong inom, wala mong gilaag, wala mong ipalitong Lord, di na ito inom. Dihatag na sa imong silingan, igsoon, mama na daghang maintenance. Ihatag na itong silingan na dialysis. So kung nag-refuse ka o palit, tayak, di na ito para imo, para ito sa almsgiving. Karoon na ito siya.
Example, karon, fasting nga sa next. Naay birthday, naglitson, kunyanin ka, hindi ko mo kaupagoy, isang pagkalali. Dapat kitadaan man ka, ako nang hiposa, rito sa kada karniha, ugma, paksiyon, takalikaw, gato'y kaong tao. Mas may grasya, ikaw rin maghihapon. Why mo isala? Pero, wag may grasya. Ang grasya mo kami, katuloy mo girefuse mo pagaling mo doon karidor, so ano palit kila redosyon? 120. 120. So, to 40. Ang to 40, di na tuloy mo. Gusto ka grasya. Pero kung ka, di ko palit ang redosyon, pero ugma, ganito 50, ugma na lang, kaya man as Wednesday. So, may grasya, so, na ang kalumanon sa karisma. Ang kapalawang sa pagtubong sa pagalingon, para sa espirituhan ng kinabuhi, mabuhi. Pinahal. Manino kita